Magbaak ko. Mag-practice ko mga kaibigan sa akong e-bike. Karon maka-drive nako. Mahal kayo ang pliti, nya may nang mauna ko nga mo drive sa akong e-bike kay maka-save nako nya. Lakaw ko anytime. Bisag unsang orasa, pwede. Okay, mga kaibigan. Sige, let's go. Record guantes. Ini number 1 ha. Nga anod ka kana brake sa foot brake. Foot brake dara, hand brake man to. Kana sige, foot brake. Uban man ni. So kana anad-anad di sa masiwa pa ka magdagan nga murag anad-anaron nimo nga maski magkinaunsa na kay kuan na. Sige. Kana padagan nya. Brake. Unaha isa to og kuan, tangtangan isa. Tangtangan isa ni dinhe, dagan example nagdagan. Nya, ana. Ubag lagi kay na dong. Ayo sobra kay grabe kay na mo ulpot ka na ng mayo. Awan ra man lagi. Sige ra. Ato ra man imagine nga palitan nagdagan na ka. Buhi nimo brake ka. Gamay lang gyud ana lang gyud. Ya, foot. Ko, break dayon. Ana. Ya, ready na ka. Hindi naman kasi mo ko galingon nga nagdagan. So nagdagan ka nya pag man gusto nimong ipaorong o kana buhian mo naman yung spring so automatic na siya og undang. Automatic bitaw. Ya pag man brake dayon. Foot and kuan and hand. Nagdagan ko no hay ko dagan ka, nagdagan ka na. Mo ana ko. Brake dayon. Ya dagan na pod, buhian na pod nimong brake. Dagan na pod. Pero iyon, ari lang sa tadiri susulod ko no, kanang murag pa. Okay. Kana ra? Kana ra. Nailahos na suga. Kanang wala say suga kay adlaw man daron. Ana. Sige, Gamay lang ana. Kana 1. Nya. Ayo sa dito sa unlock katong kana. Wala gyud. Sige lang. Balik. Unsa man toy unlock? Kato unlock mo to kini lock man ning balik. Sige siya. Kana unlock. Sa ato pa nag-andar na. Andar na. So sige, forward ko no gamay lang kayo ari sa ay sa gawa sub gate ha. Sige. Ayan lang sa nagkan kana. Ayan lang sa gawa sa gate. Kana nga kuha na niya paliko ko no ay nga padong ka nga to gawas. Padong liko, lihay sa bato. Na impuntirya ang gate. Ana. Ganang nga mo gawas. Kabisado naman to nimo sa una basta kay abot nimo din wala na tricycle, motor. Na stop lock and listen din ka din buhian nimo. Brake, kana, very good. Tanaw ka. Dalupit sige. So, pa-right kuan. Okay, clear. Nya, kuan din ka. Dagan, sige. Yeah. Lahos.
Op, anha kasod kas puti. Ayaw pagawas. Ayaw pagawa. Ana, kana maintain lang na siya. Ari ko sa mong likod ay kahadlok sa magsunod. Lahos lang, lahos. Oh, nya, maintain lang to inato. Anha kayo ayaw kay patunga. Dira kanara ana lang. Oh. Nya, imong gisoy-soyan. Practice og break kana or forward pud. Number 1 gyapon na. Nay nagsunno, nay nagtaas likod. Nahinay ra ka ana. Total ang mga nasa likod nimo, nagkuan ra man na sila ra nimong itag paagi. Natasasagaon sa Sambag. O iskina sa Bartolome. Sa una nagbay ka diri kay dili pa man to sementado. Kuyawan pa ka ato. Sementado na dito katong katapusan no. Nya. Okay ra. Uno gyapon na mo gamit? Sige. Maintain lang sa number 1. Nya na kamo pa number 2 kung kanang suhito na kayong kamot. Sa'yo na pa'y kusog? Ang uno. Oy, kusgan na oy. Hilom te paminaw ng kuan. Sagka na rin diri sa baryo sa Guadalupe. Kani nag-break na kadinhi. Kay mo dailos man kaani. Nya na nimo patag na ka kay kuan na pwede na nimo butangan na pud nimo kusog. Yo pananalubat dirang battery. Tanahon ko na to be. Ilang dagan lang. Nya muli ko kaswala. Lahos ta sila ha. Kuan ka. Murong ka dira nya. Sige, lahos na basta kuan na gani kuan.
Nanya. Okay. Nato sakto to na kay kasugat tinahinay ka pero anar kaya pong gadira kaya ron makaagi sila sa imuhang kilid. Hagbong kayong mga libaong. Tungod sa kagamay niya og ligid, unang murag batyag kay nimo, kaunlod. Anto sa compound sa mga bersiro. Dira, parking dira. Yapag nga. Okay, nga kamao na gyud. Pwede na mo atog highway. Ko magbuk ko. Bike-bike nakalimot na malanggo po po. Nagkumlahot ay lang mainday mo dong. Adto sa paingon. Ipangilang tanda ay mo taon diri di ay. Sus, Urang dong no miagin si Mana. May aging adlaw. si Manoy, si Inday. Karon si Manoy o si Inday. Mamag, si... Ini gabian na ni. Padung na ni uli. Na tabang-tabangan ay mo si Montiel na kung ganahan ka nga mo break. Bisong pinaka ngit-ngit na part diri sa dakit. Kapilya. Ano kasi pinaka lugsungon nga part diri sa Sambag.
Okay, doon nas balay. Okay. Okay, masod nakasagit. Sige ko na be. Oh, kana inana kahinay. Lahos. Ay kahadlok na tubangan kay mo kuan na siya. Siya imo adjust sa imo ha. Oh, nya pa daw nakasagit. Aginod. Lahos. Nihinay. Aginod. Practice of control. Na oh niya ana dira sagdanan dapit. Okay. Oh, pa manggae. Oh, dira lang. Okay na. Okay. Palit og kapal. Oh. Nya, di man ka kaani. Ingat to.